Kasi mahal to! Wow! Hello! Magandang gabi! Nandito na naman ako! Nagpapasipat! Kung hindi ka pa subscribe sa channel ko ba, please subscribe and hit the bell all para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Kaya ito na naman ang mga kalokohan namin. Panoorin nyo! Saan naman kayo? Wala yung uli ay? Ay, hindi. Saan naman tao na ay? Sa oras, pre. Alas 12:31 la. Wali na ko ron. Wali na. Uli ba rin ay? Abot lang, good. Pre, enjoy sa ko pre. Ito ang abot. Ah! Woo! Sarap uminom! Lalo na tagulan! Woo! Gusto mo? Bumili ka! Kasi mahal to! Wow! Ang dami ko na ubos! 6, 8! Hubog na ko! Hubog! Step! Minom lang ako! Wala ko mahubog! Oy, kuya. Ay! Kamay niya. Hey! Ako! Ikaw naman pre! Ha? Ako! Ano ba yung gusto niya? Naka-charger dyan. Buwan. Ang lagi. Ang kalubi. Nyala, buwan ba? Ha? Ito ka rin, kare. Sayo sa pre! Sayo sa pre! Sige na, sige ito. Sige na. Nakayawin na. Ako! Nawik ang depende. Nawik ang depende. Ah, no week man! Nawon ba? Dili, wala. Duga yung kareo. Kaya kuya sana. Kuya sila. Anga. Dili, di anda. Grabe, lakas ng ulan! Woo! 3 araw na umuulan dito! Tagay pa pre! Ayaw lagi si Rikwan lagi kay makadaot na sa lungs. Makadaot na sa lungs pre! Gain na natin ka kapilan ka sultiya na. Wala na. May problema siya kay iyang sakyanan na overheat. Walay battery. Ang battery niya na-weak. Tagay ka lang dyan, boss. Grabe, lakas ng ulan, no? Grabe talaga. Saan mga pre? Grabe naman pagkugi mo pre. Ha? Sige lang. Laban lang, laban. Kwarta man. Ayay. Dako kayo isang sweldo, no? Grabe yung kubertahan ng tawanan yun. Sakto ra. Panggatas. Panggatas sa... Dili, pangtagay panggatas. Oh, di bitaw pagtagay pero nakahurot ng kuan, pila ka case. Oh, dala ka buhok. Turbida. Kamay.
Kuangan na, kuangan. Pak, Lima na. kuangan ako no, kuangan. Resulta na! Tugnaw kayo! Ago! Ah! Ah! Kalibagyanan! Okay. Batay bre, gwapo pa mo kuno pre, unsa tao na pre? Ay, saan mo tao na pre? Angko na lang god nga ako pa'y gwapo nimo. Ayaw lang ikasakit. Ayaw ikasakit nga mas gwapo pa ko nimo. May problema kita niya. Kaya wala pa kita niya. Ita. Na. Go. Berbeda. Sulta sa ulan. Medyo may sipon pa ko. Pago. Puriya tabi. Sana pre ay. Ago. Dako kay kang tao, nya imong payong puting gamaya. Ay, sorry, payong mo. Ago. Oh. Wala. Kuha na kayo pre no, pre. Puwa bito. Buragi, tamparo sa kuan ganang hulmigas. Ago. Nya pre. Nya. Sa ka dia? Ay sa ginig ikuan dia. Kuha bukto lang. Picture. Kuha magkaka-timing nun. Pusing ka. Buang na post. Tikto. Na post non? Tekto. Ako, ba na ang mga trabaho rin, basakan pag-bi'i ko ba? Ako gini siyang kabuangan pirmi. Ako, si Raven. Macho sa kois. Macho sa toys maka. Bote, mare, siya tigurot sa pagkaon sa kois. Abs ako. Oh, abs. Sa abs niya. Bilbil gada ko. Ako. So, dito na lang kami.